Salamat, Miss Helen. Maayong hapon kanatong tanan. Salamat sa Ginoo sa kahapon nga iyang gihatag kanato. Murag matag hapon na lang, no, kay mo kilom-kilom gyud ang ato ang gawas ba. Munang lami kaayo matulog ingon arong orasa, but we praise and thank the Lord because everybody is awake and excited kaayo ta maminaw sa pulong sa Dios, ug ako usab excited kaayo nga mo share kanatong tanan karong hapon sa pulong sa Dios nga makita nato sa libro ni Mateo. Ug nagpasalamat ko nga aduna gyud tay kauban karon nga mga misyonaryo sa buluhaton sa Dios. Mao gyud sila'y mga frontliners sa gubat or sa misyon nga gihatag ni Ginoong Hesus kanatong tanan. Ako ni silang gina-consider nga maoy pinakabunog sa tanang mga Kristohanon sa tibuok kalibutan kay sila man gyud ang naa sa unahan, the trailblazers when it comes to kanang pag kuyanap sa pulong sa Dios sa lain-laing mga tribo. Nagpasalamat ta sa Ginoo sa ilahang kinabuhi. Ug niadtong simana nga miagi, nasabtan nato gikan sa pulong sa Dios sa Mateo kapitulo 10 gikan sa 40 hangtod sa 42 nga ang mga tawo, susama ni Pastor Mark Demirin, ni Pastor Ingaod last week, silang tanan adunay reward gikan sa Dios. Nalipay gyud ta ni ana. Ug unya ang exciting pagyud sa atuang nakat-unan miaging Domingo nga dili lang sila kundili kita usab nga mudawat kanila. Check. Mo receive kanila diha sa pagtuo kang Ginoong Hesus, makadawat usab og susama nga reward pareho kanila. Salamat, Jun. So susama nga reward pareho sa ilang madawat. Propeta man, misyonaryo man, mga balaan nga mga katawhan sa Dios ug mga pinaka ubos nga klase sa followers ni Ginoong Hesus, kung atoa silang dawaton, maka-receive usab kita og susama nga reward, and we praise and thank the Lord for that. But at the same time, nagatuo ko nga dili lang sa area sa reward. Bisan usab sa klase-klase nga mga pagsulay ug klase-klase nga paglutos ug bunog diha sa ato ang pagpakigsandurot sa pagtuo, susama usab ang ato ang nadawat sa matag adlaw, no? Kay although grabe gyud ang mga pagsulay nilang Pastor Mark, mga battle scars matud pa diha sa mission field, but we also have our fair share of all of these persecutions ug testings sa matag adlaw nato nga kita miingon sa kang Jesus nga ato ang pasanon ang iyahang cross ug musunod kita, mukomit kita sa kinabuhing Kristohanon diha kang Ginoong Hesus. Mao kana ang atoang pagahisgutan karong kabuntagon, ilabi na gayud nga muhuman na ta sa Mateo kapitulo 10, mupatong na kita karon sa Mateo kapitulo 11. After pila ka bulan nga pagdiskurso sa Matthew chapter 10, we are now in Matthew chapter 11 and we are going to answer a very important question karong kahaponon nga gisulat nako nga ingon ani: Paunsa man kita maka-cope up sa panahon nga maka-eksperyensya kita og klase-klase nga bunog sa kinabuhi tungod sa ato ang pagtuo ug tungod sa ato ang commitment nga musunod kang Ginoong Hesus no matter what? Naay usa ka scientist, si Robert H. Goddard, naghimo siya og usa ka measuring instrument nga gitawag og ergometer nga naga-measure sa energy sa mga bata. Especially nga kining atong mga bata kay grabe man gyud kalihukan. And every time kuno sa iyang experiment nga a person would say an encouraging word sa mga bata, murag mo-shoot up ang measurement sa iyang ergometer. And it seems to be nga naay bag-ong energy nga masulod sa bata. magdagandagan na pod, kulisaw na pod kaayo. Apan kung makadungog sila og usa ka words nga makapa-discourage sa ilang spirito, murag mugamay gyud pod og maayo ang measurement niining ergometer. And I was wondering, unsa pod kaha ang ergometer nimo para maka-cope up sa klase-klase nga pagsulay sa kinabuhi? Probably some of us would want to go to a friend, makig-istorya sa usa ka amigo, magpagawas sa gibati, and somehow mao kana ang imuhang coping mechanism. Some of us would sleep. Uban sa atoa, mukanta. Pareho ni Pastor Alani ug ako nga og mukanta mi, ang palibot namo maoy ma-pressure, no, ma-stress. Ah, mao na. Naay uban sa atoa nga mutanaw sa salida. No, uso kayo karon ang Netflix. Gikan sa very stressful nga adlaw, di pod matulog, magsigig tan-aw og Netflix, nasamot ang stress. But for my child, gahapon niadto mi sa Camp Phillips kay naay unsa ni, soccer tournament. Usa siya sa mga representative sa 8 below nga division. Unya nakigdula sila og tulo ka team. Ang first score nila is 2-1. Pildi sila. Okay ra kay duol-duol raman ang score, 2-1. Second game, ang score nila 7-0. Zero sila. Ubos kaayo ang gibati sa akoang anak. Nihilak siya pagkahuman sa dula. Ingon siya nga, "Papa, it's so unfair. Kay ako ang mga kauban, bag-ong gadula, ilugan ko og bula, bisag kauban rami. Usahay, ako maoy offensive, mudagan na pug ko para ako'y mo defense. Kapoy kaayo, Papa." Nihilak siya. He was so frustrated. And isip usa ka amahan, ni offer ko og encouraging words. Unya tuod man, matud pa ni Robert H. Goddard, na ay bag-ong energy nga niabot sa iyaha. Nidula siya sa third game. Grabe gihapon ka energetic, apan ang score mao gihapon 7-0. Nihilak na pud siya inig kahuman. Grabe ka frustrated kay "It's so unfair, Papa. Luoy kaayo ang amo ang team." Dili sila kabalo and pildi na pud sila. I was wondering, honestly, for all of us, sa panahon nga mahugno ang atoang kalibutan tungod sa atoang pagtuo ug commitment ni Ginoong Jesus, how many of us here truly would go to our Heavenly Father to get an energy, a new source of energy, surge of encouragement and energy para makapadayon sa atoang pangadlaw-adlaw nga pakigsandurot sa kinabuhi? You could answer that. Makatubag ka ana sa imuhang kaugalingon. But this afternoon, gusto ko nga masabtan pagyud nato nga unsa gyud ni kaimportante nga butang nga muduol kita sa sakto nga source when it comes to the discouragement nga atoang gina-face matag adlaw. Ang title sa atoang pagaistoryahan karon kay "Ang Dios sa mga Milagro", Mateo 11:1 hantod sa 6. Kung naa kitay Biblia, atoa kining ablihan para atoang himay-himayon ang pulong sa Dios karong kabuntagon. Nisulti ang Mateo 1:1, 11:1, pagkahuman gayud sa wali ni Jesus sa iyahang 12 ka mga disipulo ug sa nakatapos na si Jesus paghatag og mga tugon ngadto sa iyahang 12, 12 ka mga tinun-an, siya milakaw usab gikan didto aron sa pagpanudlo ug pagwali sa mga lungsod nila. Wala lang niya gibiyaan ang iyahang 12 ka disipulo nga maoy mubuhat sa misyonhong buluhaton. Si Kristo usab miadto usab didto sa Galilea para siya usab mubuhat the same kind of mission nga iyahang gitagana or gihatag sa iyahang mga disipulo. Ug samtang naa siya didto sa Galilea, iyahang didto duol pod sa asa siya nagtudlo, naay usa ka tawo nga close usab kini ni Ginoong Hesus nga naka-eksperyensya og grabe nga paglutos. Ang iyang pangalan kay si Juan Bautista. Ug didto duol sa lugar nga naa si Jesus, usa siya ka bilanggo. Nabilanggo si Juan Bautista. Ug matud pa sa Lucas 3:19-20, na nabilanggo or napriso si Juan Bautista tungod aning tawhana nga si Herodes nga gobernador ni adtong lugara, kay iyahang gibadlong kini tungod kang Herodias. Na kinsa man pud ni si Herodias? Kini si Herodias, usa ka asawa sa igsuon ni Herodes. No, ang lalaki Herodes, ang asawa aw iyahang giminyuan Herodias. Mao-mao ra og ngalan. No? Pero kaning si Herodias, asawa sa iyang igsuon, ug tungod sa tanang butang daotang butang nga gibuhat or nabuhat ni Herodes. So grabe ang energy or courage ni John the Baptist nga karon namadlong na siya ni Herodes tungod sa gibuhat niya nga giminyuan niya ang igsuon sa ang asawa sa iyang igsuon ug uban pang mga unsa ni mga daotang butang nga gibuhat niini. Maunang naas bilangguan si Juan niining panahona. Na para masabtan gyud nato ug unsa gyud ang sitwasyon ni Juan Bautista, atuang ilhon ug unsa man ni klase si Herodes. Si Herodes nga gobernador or iyang ngalan kay Herod the Tetrarch or Herod Antipater, daghan siya ngalan, no? Herod Antipater, anak ni siya ni Herod the Great, usa sa mga daghang mga anak ni Herod the Great. Apan usa ni siya ka anak nga insecure kay dili manggod siya paborito sa iyang amahan. Ang paborito sa iyang amahan kay si Aristobulus ug si Alexander nga anak sa iyang paboritong asawa. Kini si Herodes Antipater, salin-salin na lang ni. Apan si Herodes Antipater, tungod sa iyahang pagka-bright, ni diretso siya kang Augustus Caesar aron pangayoon ang Galilea nga maoy siya'y mahimong gobernador. Apan dili siya ang pinakataas nga tawo sa tibuok Israel, iyang igsuon gihapon, siya kay didto lamang sa north part sa Israel. So makita nimo nga kini nga tawo insecure. Unya imuhang badlungon, gibadlong ni Juan Bautista. So this person became so angry, suko kaayo, "Kinsa man ka nga imuha kong badlungon?" Maunang gi lutos niya og maayo si John the Baptist during this time. We don't know unsa pay gibuhat, basin gikulata, gipalatos, pero ang nahibaluan nato nga nabilanggo si Juan Bautista niining panahona tungod ni Herodes Antipater. While naa si Juan Bautista didto sa bilangguan, nakadungog si Juan sa mga nabuhat ni Kristo ug tungod niini iyang gipaadto ang iyang mga tinun-an aron naa siya pangutana. And as I was reading this, nahuna-huna ko, ah, nakadungog si John the Baptist siguro sa mga milagro nga gipangbuhat ni Ginoong Jesus, ang mga patay nga nabanhaw, mga taong masakiton na nga ayo, unya ang pagwali sa pulong sa Dios, nadunggan kadto ni John the Baptist ug siguro malipay gyud og maayo si John the Baptist kay ang Mesaya milagroso. Apan atuang mabantayan nga lahi man ang tunada sa pangutana ni Juan Bautista. Ingon ani ang iyang pangutana. Ingna didto si Jesus, "Ikaw ba kadtong muanhi o magapaabot pa ba kamig lain?" In other words, ikaw ba gyud ang Misaya, Mesiyas? Or naapay lain amo ang gipaabot? In other words, during this time, murag nangalisbo ang pagduda ni unsa ni Juan Bautista during this time. Ako ang panglantaw sa pangutana, grabe gyud ang pagduda. And I believe this is so. Nagduda si Juan Bautista. Probably he was thinking during this time nga ako na ako sa prisuhan, unya didto pagyud sa northern part of Israel, grabe katugnaw. Grabe ang paglutos sa ako ah. Nganong naaman ko diri? Unya nganong naaman si Jesus didto sa mga pobre? Sa mga katawan? Nganong dili man siya muanhi og luwason ako? Di ba siya man ang Mesiyas? Nganong magsugod man siya didto sa mga ordinaryong tao? Nganong dili man siya magsugod dinhi kang Herodes or pwede gani moadto siya Roma, didto kang Augustus Caesar? Dili ba ang Mesiyas muanhi na siya magdala og dakong espada and the sword of judgment aron iyahang hukman ang mga Romano nga nag-enslave kanatong mga Israelita? Ug iyahang hukman kadtong mga Israelita nga traidor nga nakigkonsabo sa mga taga-Romano. Usa ana, number 1 ana, mga tax collector. Mga Israelita nga gipalit nila ang ilahang kanang posisyon aron nga makatax sila or makakuha sila tax sa mga ordinaryong tao, and everything before was taxed, gikan sa pan, gikan nga mo labay ka og kanang bridge, everything was taxed. Maunang mga traidor ang ilahang panlantaw sa tax collectors, and he heard nga si Jesus higala og amigo sa kinsa? Mga makasasala og tax collectors. Really? Ikaw ba gyud ang Mesiyas? Inana na ang tunada, no, ni Juan Bautista, or gahulat pa mi og lain? Na usahay biya, no, sa tunga-tunga sa ato ang kagrabe nga pagsulay ug mga paglutos tungod sa ato ang commitment nga musunod kita kang Ginoong Hesus. Makakos biya ni og grabe ka sani kaguol sa atong kasing-kasing. Ug kining kaguol sa ato ang kasing-kasing, mo resulta kini og pagduda kung di nato mabantayan. Kaya ba gayud ni Jesus luwason ang ako ang pamilya, mabayran ang amo ang bayronon sa matag bulan, ug uban pa nga klase-klase nga pagsulay? Kaya ba gayud ni Jesus? Ug tungod niini nga pagduda, mao kini karon ang mupugong kanato nga mo follow kang Ginoong Jesus, nga magkinabuhi aron nga matuman ang iyahang misyonhon nga buluhaton. Naay istorya sa inahan nga camel ug sa iyahang anak nga camel. Ang iyahang anak nga camel nangutana sa iyahang mama nga, "Mang, nganong bati man kaayo lantawon ning ato ang tiil, no? Mura man og pagkadakua, unya baliko pa ang ato ang kuko, lapad kaayo. Ngano man ni, Mang, nga bati man kay lantawon ang ato ang mga tiil?" Niingon ang iyahang inahan nga camel, "Dong, ayaw kag kabalaka, dong. Gidisenyo gyud na sa Ginoo nga aron didto sa disyerto, inig mulakaw ta, dili ta malubong kay tungod lapad ang ato ang mga tiil." Nangutana na usab ang anak nga camel nga, "Mang, ngano man nga pagkabagaa man sa ato ang kilay ug taas pagyud kaayo?" Ngan I mean, ang pilok do, dili lang ang kilay, ang pilok. Sa man ni gipadugangan man siguro ni, asa ning pilukan ni? Unya siguro og magpiyong-piyong ta, murag mohangin man, murag paypay. Nganong taas man kaayo ni ang ato ang pilok ug baga kaayo?" Niingon ang inahan nga, "Dong, kana gidisenyo gyud na sa Ginoo, dong, nga sa panahon nga adunay kusog kayo nga hangin didto sa disyerto, dili mapuling ang atoang mata kay tungod baga kaayo ang atoang pilok." Mao siguro na og nganong baga na ang pilok sa imuhang tupad, kay para dili ma puling inig mo sakay og jeep, no? Nangutana na pod ang anak nga, "Mang, dili lang ang pilok, ngano man nga naa man tay bukid dinhi sa atoang likod na imuha mang duha ka buok, ako usa ka buok?" Bati man kayo tan-awon, lain man kaayo tan-awon, nganong naa man ni, unsa may pasabot ni ini? Tubag ang inahan dong, gidisenyo gyud na sa Ginoo dong nga bisan pagpila ka adlaw kita maglakaw-lakaw sa disyerto ug maabot man og simana, dili kita uhawon kay naa man tay kanang sudlanan og tubig dinhi sa atoang likod. Lastly, nangutana ang anak, "Mao ba, Mang? Pero Mang, nganong naa man ta diri sa San Diego Zoo? Nganong wala man ta sa disyerto, naa man ta sa zoo?" Usahay kining atoang mga kaguol sa kinabuhi nga moresulta og pagduda kang Ginoong Hesus, makapugong kanato nga mubuhat og mga butang para sa Ginoo. Mura kita og naa usab sa usa ka prisuhan, espirituhanong prisuhan nga pareho kang Juan Bautista, mapugngan ang atoang pagbuhat sa buluhaton para ikahimaya sa Ginoong kang Ginoong Hesus. Unsa may tubag ni Jesus? Samtang kining mga disipulo ni Juan Bautista nangutana ni sa iya og ingon ani. Pwede pud ninyo basahon ang Lucas Kapitulo 7 kay pareho na siya nga istorya. Didto sa Lucas Kapitulo 7, before ni istorya kining mga tinun-an ni Juan Bautista kay Ginoong Jesus, naniid usab sila. Naniid sila kung unsa bagyod ang gipangbuhat ni Ginoong Hesus ug tinuod man giingon sa Lucas Kapitulo 7 bersikulo 21 21 nga si Jesus padayon siya nagbuhat, nagwali sa pulong sa Dios sa gingharian sa kalangitan ug nagaayo sa tanang mga balatian didtong dapita, ug kining tanan nakita sa mga tinun-an ni Juan Bautista to a point nga naa na sa kasing-kasing sa mga tinun-an ni Juan Bautista, niduol na gyud sila and they had the courage to go up to Jesus and ask this question: "Jesus, ikaw ba gyud ang Mesiyas or gapaabot pa mi og lain pa?" Kabalo mo unsay tubag ni Ginoong Jesus? Ang tubag ni Ginoong Jesus sa Kapitulo 4 ug 5: "Adtua ug suginli ninyo si Juan sa mga butang nga inyuhang nadungog ug nakita. Ang mga buta nakakita na, ang mga bakul nakalakaw na, ang mga sanlahon nangahinlo, ang mga bungol nakabati na, ang mga patay gipamanhaw na, ang mga kabos giwalihan sa maayong balita." Mao kini ang tubag ni Ginoong Hesus. Ug nangutana ko, di ba mauna ni ang mga nadunggan ni Juan Bautista? Nganong gibalik man ni Ginoong Hesus? Well, siguro duha ka butang. Una, lahi ra man gud kung ang mo istorya nimo kay kadto gyung naka-eksperyensya sa klase sa mga milagro nga gibuhat ni Ginoong Hesus. And probably kining duha, sa pagkakita sa mga milagro nga gibuhat ni Jesus, na ay again a surge of energy in their hearts, nabuhi ang ilahang spirituhanong bahin. Unya when they would tell this to John the Baptist, tanang mga kaikag ug kadasig ilahang ma-share usab. But I believe gibalik kini ni Ginoong Hesus kay kabalo manggod si Ginoong Hesus nga kabalo naman si Juan Bautista. Ug tungod lang sa mga kaguol, mga pagpanglutos nga iyahang giagian nga makalimot si Juan Bautista, pareho pod nimo ug pareho nako nga sa panahon nga maguol kita, makalimot kita sa pipila na ka mga wali nga giwali ni ining pulpito. Kapila na nga mga topic sa atoang wider group. Kapila na nga pagbasa nato sa pulong sa Dios gikan sa Henesis hantod sa Rebelasyon nga si Ginoong Jesus maoy Dios nato sa tanang milagro. Limtanon manggod kaayo ta. Tungod sa kaguol ni Juan Bautista, nakalimot si Juan Bautista. Ug niingon si Jesus, "Gisulti naman ni Isaias." Kining tanan nga gibuhat ni Jesus, mauman kini ang buhaton sa Mesiyas. Nakalimot ba ka, Juan Bautista? Na-imagine lang nako, no, og naas atubangan si Juan Bautista. Nakalimot ba ka nga giingon sa Isaiah 29:18 nga ang mga bungol makadungog, ang mga buta makakita? Gisulti na ni. Gitag-an na ni sa mga propeta nga ang mga bakol makaambak pareho sa mga deer. Ang mga amang makaistorya. Mao kini ang gawi sa mga Mesiya, sa Mesiyas, ug dapat si Jesus muwali sa maayong balita didto sa mga pobre. Kabalo naman ka, Juan, mao bitawng niingon ka nga "I must decrease and Jesus must increase" because you know it already. Ug maupod kini ang pagpahinumdum ni Ginoong Jesus kanato. Kabalo naman ka nga si Jesus maoy ato ang Dios nga sa tanang milagro. Apan lagi sa panahon nga mahugno ang ato ang kalibutan tungod sa klase-klase nga pagsulay ug pagpanglutos, unsay ato ang buhaton? Mubuhat kita gawi sama sa mga tawo sa kalibutan. Makalimot kita, in other words. So Jesus is saying, "Remember, John. Remember, GCAF, kung kinsa si Ginoong Jesus ug paunsa siya gipadayag sa pulong sa Biblia. Mao kana si Ginoong Jesus ang ato ang Dios sa mga milagro." Ug nidugang pagyud si Jesus sa bersikulo 6, "Bulahan ang tawo nga dili makakaplag dinhi kanako sa kahigayunan nga makapasibog kaniya gikan kanako." In other words, niingon si Jesus, bulahan kadtong mga tawo nga dili mapandol sa panahon nga maga-eksperyensya sila og klase-klase nga paglutos o klase-klase nga pagsulay. Bulahan ang mga tawo nga dili mga pandol ug muhinumdum kanunay kang Ginoong Jesus. Whatever it is that you are experiencing during this time, whatever testing and trials and persecution because of your faith in the Lord Jesus Christ, if you continue to hold on to the Lord Jesus Christ, bulahan kita nga dili matandog or dili magduda sa gahom ni Ginoong Jesus. Mao kana ang giingon ni Ginoong Jesus. Bulahan ka ug bulahan ako kay hinumduman nato, giingon, gibalik-balik na gyud ni sa pulong sa Dios nga sa panahon nga grabe ang ato ang kagulanan, si Jesus nga maoy ato ang Dios sa tanang milagro, siya lamang ang makatagbaw sa unsa manang gikinahanglan sa atong kasing-kasing. Siya lamang, wala na ilain pa. Amen. Naay usa ka tawo, iyang pangalan kay si Henry M. Stanley. Usa siya ka magsusulat, usa siya ka maayo usab nga explorer. Sa panahon nga wala pa gayud na explore ang tibuok kalibutan, pila ka dekada na nga miagi. Usa sa iyang misyon nga i-explore ang tibuok Africa, including ang katong naa sa silong nga ginatawag nila og Dark Africa and probably kadtong darkest Africa. Usa sa iyang misyon. Unya, usa pa gyud sa iyang misyon samtang moadto siya didto kay pangitaon ning usa ka tawo nga ginganlan og si David Livingstone. Unya, isulat ang iyahang kinabuhi autobiography of a person nga miadto didto sa dark Africa nga ginganlan og si David Livingstone. Apan kini si Henry M. Stanley mao'y usa ka dakong tawo nga dili motuo sa Ginoo. According sa iyahang autobiography, he is the biggest and the baddest atheist in the whole world during that time. Ambot og tinuod ba gyud nga dako siyang tawo, pero sa iyahang tinuhuan or sa iyang walay pagtuo sa Dios, siya ang pinakaambungan probably during that time. Ug tinuod man, niadto siya gikan didto sa Ehipto, iyang gisunod ang River Nile. Unya naabot siya sa usa ka lugar nga karon ang ngalan kay Tanzania, naa na sa south of Africa. Unya nakita niya ang usa ka balay didto, balay kuno ni David Livingstone, ug siya nanuktok sa iyang balay, ug sa pag-abri, naa didto ang usa ka tawo nga pirting luuya. Ang usa ka mata kay buta na tungod kay si David Livingstone niadto sa mga tribo, unya nasangit ang iyahang mata sa pagwali sa pulong sa Dios didtong lugara. Unya nakita ni Henry M. Stanley nga ang usa ka abaga ni ining tawhana, si David Livingstone, kay mura na og matagak kay tungod kay gilayog siya og leon. Unya nakabalo pod si Henry M. Stanley nga bag-o ra namatay ang iyahang asawa tungod sa sakit. Unya ang duha niya ka anak didto pod namatay sa Africa tungod sa sakit usab. Gi-introduce ni Henry M. Stanley ang iyang kaugalingon. Ingon siya nga, "Ako si Henry M. Stanley, kinsa imong ngalan?" Unya kining tawo gakurog-kurog tungod kay gabati siya og sakit sa iyahang lawas kay gibinuangan siya, kay gikawat ang iyang tambal para mahupay ang mga sakit nga naa sa iyang lawas. Ug niingon ning tawo, "Ako si David Livingstone." "Sulod, sir." Ingon si Henry M. Stanley, "Before I would enter, naa ko'y duha ka butang nga warning para kanimo, isulti para kanimo. Una, ayaw intawon ko og walihi kabahin sa Dios kay ako ang pinaka dako nga klase nga tawo nga dili motuo sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ayaw na lang kog sulayi. Ug ikaduha, naay tambal gipadala diri para kanimo." Ug na-realize di ay didto ni Henry M. Stanley nga gaampo si David Livingstone nga naay tambal nga moabot para kaniya during that time. And for days and weeks and months and probably even years, si Henry M. Stanley nagkig kauban og puyo kay David Livingstone para isulat ang autobiography ni David Livingstone. And every time he would see this Christ-transformed man, dili niya mapugnan ang iyang kaugalingon to a point that he wrote it in his autobiography, the autobiography of David Livingstone. Niingon si Henry M. Stanley, "The power of a Christ-transformed life is so awesome and it's so amazing that I could not hold it out anymore. I had to buckle in and surrender my life to the Lord Jesus Christ." Di niya mapugnan tungod sa usa ka tawo nga gitransform ni Ginoong Hesus, nga wala nagduda sa gahom ni Ginoong Hesus sa panahon sa grabe nga pagsulay ug paglutos. And at the end of his autobiography, niingon si Henry M. Stanley, "I have never seen a person who is so prayerful. David Livingstone lived his life on his knees." Matud pa niya, grabe ka maampuon, to a point nga sa pagkamatay ni David Livingstone, nagaluhod si David Livingstone, literally, namatay siya in prayer. It's an amazing man who was transformed by the truth of the gospel, sa kamatuoran ug sa gahom ni Ginoong Hesus nga ato ang Dios sa tanang mga milagro. Sa panahon sa imuhang pagsulay, sa panahon sa klase-klase nga paglutos sa imuhang kinabuhi, dili nimo tugutan nga maabot ka sa panahon sa imong kinabuhi nga magduda ka sa gahom ni Ginoong Hesus. Sa grasya ni Ginoong Hesus, padayon kita nga mugunit ug muhawid by faith in the Lord Jesus Christ, kay matud pa ni Ginoong Hesus, bulahan kita nga dili magduda sa gahom ni Ginoong Hesus. And I pray that we would be that kind of a person. sa panahon karon nga grabe ang pagsulay sa kinabuhi. To God be the glory, great things He has done. Manindog tang tanan og magampo kita. Iduko nato ang atoang mga ulo. Ginoong Dios, nagapasalamat kami tungod sa imuhang pulong nga hilabihan kaayo ka-relevant, ilabi na karong mga panahona. Sa daghan nga mga pagsulay nga among mabati sa matag adlaw, kabalo mi, o Dios, nga ikaw ang amoang Dios nga wala gayud na usab sukad sa una hantud karon ug hantud sa walay katapusan. Ikaw ang amoang Dios sa mga milagro. And Lord, I pray nga ang Balaang Espiritu mulihok karon sa tagsa-tagsa namo ka kasing-kasing. O Lord, hikapa ang mga kasing-kasing nga nangaluya. Ang mga kasing-kasing karon, O Dios, nga padulong na nga magduda. Ug ang mga kasing-kasing, Ginoong Dios, nga gaduda na sa gahom ni Ginoong Jesus. I pray that you would remind us that you are the God of miracles. Ug tanan niini nga amo ang ginaagian, aduna kay purpose niining tanan. Lord, tabangi kami nga amo ang mahibaluan ug unsa man gyud ang imuhang pasabot niining tanan. And we would continue to trust in the name of the Lord Jesus Christ. Kay siya man ang amoang Dios. Karon ug hangtod sa kahangturan, milagroso, powerful, ug tanang himaya, ug tanang kadungganan, pagsimba, naa ra gayud kaniya, kay angayan gayud si Ginoong Hesus nga mudawat niining tanan. Ug sa iyahang kusgan nga ngalan kami nagaampo karong kahaponon. Amen ug amen. Ato ang palakpakan ang ato ang Dios. To God be the glory. Pwede na kita manglingkod.